Kumusta mga kahagawhaw? Another Sunday content tapod nato karon. Angay natong pasalamatan ang langit nung Amahan. Bisan unsa pa man aming labay sa atong kinabuhi, mga kalipay ug mga kasakit, angay gihapon kitang magpasalamaton kay kini nagpamatuod nga kita usa ka buhi pa. Adyaw lantawa kung unsa ang wala kanimo, apan hinuon pasalamati amang butang nga anaa nimo karon. Taliwala sa kalisod sa panahon, apan kita magkakaon gihapon. Maunay nagpasabot nga kita wa pasagdi sa atong makagagahom nga Amahan. Kay lagi sa John 3:16 nagaingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish, but have everlasting life." Ingana ta kagihigugma sa atong langit nung Amahan, nga bisan pa man pagka makasasala natong tanan, ijang gihatag ug ipakanaog ang butong anak nga si Hesukristo para maluwas tang tanan pinaagi sa krus ng Kalbaryo. Ug ang kadtong tawo nga butuo nga si Hesukristo ang iyang mangluluwas, iyang manunubos, dili gayud mamatay, ug hinuon makabaton og kinabuhing way katapusan. Mauna karon mga kahagawhaw, kumusta man ka? Kumusta imong relasyon sa atong langit nung Amahan? Kumusta imong relasyon ni Lord Jesus Christ? Nagauban pa ba nimo ang balaang Espiritu Santo? Kay basin sobra nakakabisi sa kinabuhi, nakalimot na ka nga ang tao mamatay, busa samtang dili pa uwahi ang tanan, tulira imong agianan. God bless mga kahagawhaw.